Dear Kuya Mark, tagaay ko rason nga dapat dili na nako siya gupdon pa. Tagaay ko rason nga dapat kalimtan na nako siya. Tagaay ko rason kuya para maka-move on na ko niya. Tagahinatilan si buko kuya, and itago lang ko sa name nga Wendy, ang babae nga marupok, manhed ug tanga kung relasyon ang hisgutan. Na ako'y sekreto og anha na lang nako isumbingay kay dako kay kog salig ninyo kuya. Usa ko ka college student and turning 23 this coming August. Kuya, na ako'y suod nga classmate sa amo room and lalaki siya. Itago lang pod nato siya sa name nga Glenn. Sweet kaayo siya nako. Magkuyog mi palit og snacks og share pud mi usahay. Magkuyog mi maniud to, share pud mi sudan, and same pud inig hapon kuya. Magkuyog mi, magatang sa bus, usahay iyang treat sa plite, usahay pud ako ah. Then tapad mi maglingkod, then share pud mi sa headset kuya. Everyone thinks in the campus tuloy na uyab me, pero wala gyud kami kuya. One time, while wala mi tarong nga klase, nanghagad akong classmate nga mag-inom. That was after prelim kuya. So, nikuyog ko, and nikuyog pod si Glenn. 3 bottles of Emperador among nahurot kuya. Hubog kaayo ko, hubog kaayo me sa akong classmates, same pod ni Glenn. Naka-uniform pa mi ato nga time kuya kay gikan naman sa school ug nanguli mi kuya alas 9 nas kagabion. Kuya, gialagbayan na lang ko ni Glenn tungod sa akong kahubog. Here comes kuya si Glenn nihapit pa sa park. Ngamingaw naman unta kaayo ang mismong palibot. Og natingala na lang kong nikalit siya halok na ko kuya. Ug didto nagsugod, nanginit na pud akong kaluwasan, ug ako na pud siyang nasabayan og hangtod na ay nahitabo namo sa mismong park, kuya. Pagkaugma damlag, murara pud nga walay nahitabo namong duha. Apan wala na siya nagduol-duol sa ako ah. Pila ka days ang nilabay, wala na pud ko niya gitagad, which is wala ko na anad nga dili siya akong makauban. Kay sa tinud-anay, na-fall na pud ko niya, kuya. And sakit kaayo na balita nga nagbalikay na po siya sila ni ex. 2 years na ang nilabay pero siya gihapon akong gihandom kuya. Lisod kaayo i-move on sa lalaking nahatag na nimo ang imuha. Tagaay ko rason nga dapat dili na nako siya gukdon pa. Tagaay ko rason nga dapat kalimtan na nako siya. Tagaay ko rason kuya para maka-move on na sad ko niya.